This is 93.5 Hope Radio Philippines with one. 안기소고니야. i Ay bi ayum satanang ka ka tauha apahium sajurus atung apa la be hol dagang na tohe sukata apansiam maga uban ang 等到。 tonan sa Hope Radio Philippines Butuan alas 12.27. Ano na ka may problema sa imong pagtuon may tungod sa balaang kasulatan? Ikaw ba nagkinahanglan og dugang katinaawan bahin sa Biblia? Higala! Ikiling ang imong igdulumog sa pagpagalinghog ni Iling at Tulumanon. Bible Study, Bible Study All Year! <coughs> Bible Study on the Air. Usa ka oras magtudlo kanimo sa insaktong pagtuon sa palaang kasulatan. Bible Study on the Air. mo kanimo ngadto sa kamtuhan. Mayong Oto na usab kaninyong tanan mga higala, mga kapaglaom, mga suking tigbaminaw. Magadapit na usab ako kaninyo sa pagpagiguban sulod sa usaka oras. Kamong may mga Bible, ang damay mga balaang kasulatan, mga kaigsunan, aron nga kamogyod mismo ang mubasa ni ini ay kalimot usab paglista sa mga teksto o niya o text ka mo sa atong cell number 0938-209-2812 Akong balikon mga kaigsuunan 0938-209-2812 Og salamat kaayo no sa mga donor, sponsor sa radio. Sa inyong walay paglubad, mga kaigsunan, nga pagsuporta alang sa buhat sa atong ginoo. ingon man sa inyong mga pag-ampo. O kamo nga nag bay nga nagapaminaw na kasabot na giyod, ay namoglangan mga kaigsuunan, itugyan ng atong kaugalingon sa atong ginoo, labinas pagdawat sa santos ng bautismo kay mamaning ilhanan mga kaigsunan nga ikaw disidido gyud mo alagad sa atong Ginoo tungod kay may sulundan mao ang santos nga bautismo O salamat sa atong mga viewers of Facebook sa inyo usab nga pag-share ni ini atong mga kapaglaom sa Middle East sa Europe sa Amerika labi na diyan sa Lasdak mayong pagpaminaw kaninyong tanan mga kapaglaom. Atong mga district leaders, atong mga director, mga administrator na to, mayong ubto, mayong pagpaminaw. Di lang kay ang Tibuokara Karaga Region atong Gitimbaya sa Dabaw di Oro, sa Dabaw Oriental, kay Dapitas Kamigen, Bohol, sa Bukid nun, labi na sa Leyte area, no, labi na sa Southern. Mayong odto, mayong pagpaminaw, kaninyong tanan mga kapaglaom. Sa dili pa nato karon, Husayon, kining mga pangutana nga inyong gipaabot mga kaigsuunan, muhang nyo ta sa atong ginoo nagaagi sa pag-ampo ining oras sa Ginoong Dios sa kaudtohon nagakalipay kami sa pagduol kanimo sa pagpasalamat sa paglugway nimo sa among magkinabuhi hinungdan nga karon kami andam na usab pagpatalinghog sa mga pulong nimo naghangyo mi nga kaming tanan mabubuan magiyahan sa balang espiritu aron kami makasabot sa imong mga pulong labi na ginoo sa imong mga kabalauran. At nalangin ni ang tanan nga mga kandidato na sa bautismo, bisan pa kantong kadtong naapagihapon sa pagduha-duha. At nalangin ni kining station, paban sa mga nagdumala, mga kahimanan ni ini, ikaw magapanalangin usab sa tanan ni mong mga kanakan nga nagpadayon sa pagsuporta sa imong mga buhat. Salamat sa mga pagpasaylo ka sa ngalan ni Kristo nga among ginoo ug manluluwas. Amen. Bible study on the air. Matod pa mga kapaglaom sa atong texter. Gikanik ang last number nga 51 uh, 01 matud pa sayahang question mga kaigsuonan kapag laomdan palihog daw ko paghusay sa numeros kapitulo 28 bersikulo 9 ang maong sugo sa Ginoo adtong panahuna wala ba mausab karon nga panahuna from Pasian Davao Dabao de Oro. So salamat ninyo diha sa Davao de Oro area. Wa ba mausab ang balaod atong tanawon kaigsuunan. mga kaigsuunan. Kay na mga tulumanon kaniadto nga kana nga mga programa wala na dipadayon hangtod karon og mismo ang Dios moy nagdeklara pinagi sa mga alagad nga dili na na siya karon kinahanglanon Timan an nga sa Bible na ay mga balaod nga limited ang pagtuman na ay balaod nga para sa tibuok kalibutan og kini nga balaod walay katapusan sama pananglit sa napulo kasugo hudeyog para ni satanan kay gitawag nag moral naapoy gitawag og kanang health law balaod sa panglawas so balaod gani sa maayong panglawas di gid na walaon samtang naapay tao mga kaigsunan kay balaod gud may tungod sa maayong panglawas ikatulo katong gitawag nga ceremonial law, balaod ceremonial. Pagingon og ceremonial law, naa gitawag na siya og kanang na magigitawag type o anti-type. Kini nga balaod, dunay ay gilandungan ni ini. Pagabot mga kaigsunan sa tuk mga panahon, kana siya nga balaod, wala o na kay niabot na ang katong tinuod nga kahulugan sa maong butang. Okay, parang masabtan na to, mga kaigsunan. Ingon e pa diri sa numerous nga teksto nga imong gihatag nga diin atong husayon mabitaw na agitawag makigsunan nga hermeneutics kay kana siya maoy musulbad sa tanan mga kaigsunan. Matod pa diri sa numeros nga imong gihatag nga teksto kapitulo 28 ang title diri nagkanayon ang mga halad nga sinunog nga kanunay o nagisgot og basahon sa basahon og kanang mga halad nga sinunog kita na hibalo nga pagingon ingon og mga kanang born offering kini mga kaigsuonan ginagamit didto sa gitawag sanctuary o sanctuaryo Matod pa din sa bersikulo siya ta magsugod sa sais ta makaigsunan kini may usa ka dayon nga halad nga sinunog nga gituko didto sa bukid sa Sinai alang sa usakak kahumot o sa kahalad nga hinimo pinaagig kalayo ngadto kang hiyoba Bersikulo 7. Og ang halad nga ilimnon ni ini mao ang ikaapat ka bahin sa usa ka hin alang sa usa ka nating karnero sa dapit nga balaan magabuk-buk ka og halad nga ilimnon sa maisog nga ilimnon alang kang hiyoba Bersikulo 8. Og ang lain nga nating karnero igahalad mo sa pagkahapon ingon sa halad nga kalanon nga gihalad sa buntag o ingon nga halad nga elimnon, nga ginahalad ni ini ihalad mo kini sa usa ka halad nga hinimo pinagi sa usa ka kahumot nga tukang hiuba bersikulo 9 og sa adlaw nga igpapahulay batod pa dinhi duroha nating laki nga karnero nga may usa ka ang kagulangon nga walay ikasaway sa duroha ka sa duroha sa ika napulo ka sa ipha o sa pinong harina halang sa sakahalad na kalanon sinaktan sa lana matod pa dinhi sa halad nga ilimnon e maukini sa bersikulo 10 maukini ang halad nga sinunog alang sa matag nga igpapahulay labot pa sa dayon nga halad nga sinunog og sa halad nga ilimnon ni ini Tingali ang punto ni mo nga ngano karon sa mga adventist sa adlaw nga igpapahulay wala naman tay sunugon nga mga karnero og wala naman pud ni anang paghalad og mga harina mga pan nga walay igpapatubo o kaning bino nga maisog nga ibubo diha gyud sa tungod sa sa halaran mga kaigsuonan balik ko nako ang adlong igpapahulay wala pa kining kamingawan nga mga paghalad-halad na anasiyang daan so gidugang kini sa didto sila sa sanktuary sa kamingawan mga kaigsunan, kay mao may order sa Dios nga kon makasala sila sumala pa sa libitiko maghalad gayod og karniro nga usa ka tuig ang kagulangon walay ikasaway. Sa adlaw nga sabado maghalad sila og usa ka sa buntag, og usa ni ini sa hapon. Sa pa, 24-7 mga kaigsuunan, walay hunong ang ilang pagsunog og karnero mga kaigsuunan. Apan ngano karon nga nawala naman ni eh, tungod kay ang maong mga halad kini mga kaigsuunan nagatudlo sa umaabot nga misiyas. Katubang lawas ni Kristo ba mabitaw nga. Pagkakita giud ni Juan, kang ginung Hesus sumala pa sa Juan 1, versikulo 29. Unsa may sulti ni Juan, ingon si Juan, tanawa, mao ka ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kay ang pulong kordero, nagkahulugan kana na, og nati ng karnero. Nga nung, nganong wala mangyoy ikasaway, tungod kay si Kristo mga kapaglaong, wala man siya ikasaway. So na nganong dili man ba eh, laki mangyod kay si Kristo laki man lalaki man si Kristo So sa diha nga si Kristo gilkalansang na didto sa Cross ato sang sa pa nato isgutan ang paglansang kaniya unsa may kahulugan mga kaigsuonan ni adtong tinapay di ba maghalad sila kanang tinapay nga walay igpapatubo og naapoy gamitono nila nga bino ingon e si Kristo mismo sa Mateo kapitulo 26 versikulo 26 samtang nangaon sila si Jesus mikuha'g tinapay oo mikuhag tinapay sa nakapanalangin na siya ni ini kini iyang gipikas-pikas og ngadto sa mga tinunan. gihatag niya nga nagingon kumaon og omenum kuma kumuha og kumaon kamon ni ini kini mao ang akong lawas. Katuloy ay kining tinapay mga kaigsuunan nga ginagamit sa paghalad, mao ang gika simbolohan adto ang lawas sa atong ginoo. Sa versikulo 27, og gikuha niya ang kupa og sa nakapasalamat na siya ni ini, kanila gihatag kini niya nga nagingon, o minum ka mo ni ini kamung tanan kay kini mao ang akong dugo sa pakigsaad na igaula alang sadaghan, sa daghan sa kapasayloan sa mga sala okay ay ang bino igsuon nga ginagamit ito sa halaran di ba gibubo sa to pagiusikan iya bugod sa tungod gyud mga kaigsuonan ingani ha dito sa santuario na adito'y gitawag halaran. Diya sa halaran, sa ibabaw ni ini diha ihawon ang karniro, mga kaigsunan. Diha ihawon, diha sunugon. Sunod, ang dugo sa karnero isablig, sablig iwisik diha sa tabil sa makapitok higayon. Dayon, Diya sa tungod gyud sa halaran ibubo diha ang katong bino. Ang bino nga gi bu, -bu mauneng ni Kristo diri nga kini mao ang akong dugo sa pagkigsaad nga igaula. Kasabot mo anong giula, giya buba, Ibu bo -bu, alang sa kapasayloan sa mga sala. ngano man nga, naman nga ibo-bo mangyo dito sa yuta mga kaigsuunan. Ang kahulugan ni Ana, kay kita nga mga tao sa Hinesis 2.7 nagkanayon, na ang Dios giomol ni Hiyoba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. O gihoy pa niya ang mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Mautong dito gipatumong mga kaigsunan, ang pagbukbo sa bino diha gid sa sa ubos wala gid padulong sa si ibabaw kay ang tawo wala sa si ibabaw niya sa ubos diha padulong sa si yuta igaula ang iyang dugo mga kaigson. Mutong paglansang pagdughang kang Kristo ang iyang dugo wa nagpaingon sa si ibabaw nagpaingon gayod sa ubos paingon sa si yuta diin nagsimbulo sa tao. so ang yuta nagrepresent sa tao, ang dugo ni Kristo mao ang naghindo sa atong kaugalingon mga kaigsunan. So nasulbad na nato, no? Ang harina, ang tinapay, ang lawas ni Kristo. Ang bino nga gigamit dito sa laran nagrepresent sa iyang dugo mga kaigsunan. O niya, nga igaula. So sa bersikulo kining 20 sa Mateo 27, 51 Unsa may nahitabo? Sa diha gud nga gidughang nagiyud ang atong Ginoo, bangkaigsuonan, miagas ang tubig og ang dugo. Sa bersikulo 51 sa Mateo 27 Tan-awa ang tabil sa templo nagilis. Nganong gigamit man dinhi ang templo? Sa diha nga si Kristo gikalansang. Tungod kay ang templo sa iyang kaugalingon nagrepresent sa lawas ni Kristo. Mabitin si Kristo sa Luke Juan. kining templo kay pabarugon kini sulod sa tulo kaadlaw. Ingon sila nga kay bakakon gid tawhana gining templo gitukod ni sa among mga katigulangan sulod sa kapin 40 ka mga tuig. Unya ipaguba ni mo, unya pagkaguba tulok ka daw pabarugon ni mo. Nga nila masabti na kanaday nga templo, mga sa templo sa Jerusalem o ang templo sa tabernakulo nagrepresentar mismo sa lawas ni Kristo. Tanan nga mga galamiton dito sa sanktuaryo, gikan mga kaigsaunan sa naa dito ang kandileryo, na ikalayo dito, nagrepresent kang Kristo nga kahayag mga kaigsuunan. O kadtong dugo, nagrepresent kang Kristo. So tanan, mga kaigsuunan, nagrepresentar kang ginong Isos. Pero sa diha nga, namatay ng na atong ginoo, matod pa din itanawa ang tabil sa templo nagili sa duha kabahin, gikan sa taas nga to sa ubos. O ang, yuta, ang si yuta ni Kurog, tanawa unsay sinahitabo sa yuta ni Kurog, o ang mga pangpang -pang na nga sipak o nga abli ang mga lubong. So ang buti pasabot, ang halaran na tumpag mga kaigsuunan. Pagkatumpag yun sa halaran, buti pasabot, wala na gikinahanglan ang maong halaran kay mismo ang iyahang tabil mga kaigsuunan sa balaan o sa labing balaan nagisi na. So pa sa bot, wala na'y nagulang sa holy place o most holy place. Unya ang mga halaran nga giplastar na nga tumpag. pa sa bot, mga kaigsunan, wala na gikinahanglan ang halad nga on nga mga karnero o harina o bino dili na sa gikinahanglan sa panahon sa paghalad sa santuario. O labaw sa tanan, wala na'y sa serdote nga magdawat pa sa mga halad nga kalanon o gilimnon dito sa Sangtuario, Nga naman, di ba ang makasasala ka ni Adto kung gusto siya mga kaigsuunan mga yung gusto siya mapasiguli, ang sugo mo Adto sa pare o sa serdote magdala og halad. Pero sa atong gikaingon nga ang templo nagrepresent kang Kristo. O ang mga halad nagrepresent kang Kristo, kung kita karon makasala, ahamata mo adto. Sa uno huwan, uno no'y binagka na Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon, nga tungod ni anak mo pasaylo siya sa atong mga sala, og magahinlo kanato gikan sa tanan pagkadili makatarunganon asa da ita modool dili na ta muadto og pare kay didto ta mangumpisal sa atong sala uban sa atong mga halad nga kalanon halad nga ilimnon direkta na ta mga kapaglaom ngadto kang Ginoong Hesus okay ngano man ingon ni apostol Pablo pero dinhi ang igpapahulay wala maapektuhi ang nawala lang ang tanan nga mga halad mga kaigsuonan nga gisgutan sa numeros pero kay papahulay padayon gyapon ang iyang pagkabalaan ni ini so matod pa dire sa 1 Korinto, kapitulo 5 Versikulo 7 mga kaigsuonan okay 1 Korinto 5 7 on sa may giingon ingon e, apostol Pablo kuha agikan kaninyo ang daang igpatubo aron kamo mahimong bag-ong minasa. Maingon nga sa pagkatinuod kamo dili na pinatubuan kay gikahalad na si Kristo nga mao ang atong karnero sa Pasko. Gikahalad naman si Kristo. So wala na, din na karon di na ta gikinahanglan. Ngano man kay kun matud pa ni apostol Pablo ang mga magsisimba sa unang panahon na hingpit pa sila pinaagi ni Adto, matod pa ni Apostol Pablo. Matod pa diri, ngano naman tong mga butanga, Kaysa, Kapitulo 10, versikulo 1, kay maingon nga ang kasuguan, ado naman lamang landong sa maayong mga butanga umalabot. So, kanto di ay nga mga balaod, mga kaigsuunan. Dili ni napulo kasugo ha, kaning akong gibasa. Aron masabta na to kay pag ang uban nga magbabasa ini pagbasa landong sa to pa moingon na lagi sabto na to kay maingon nga ang mga kasugo ang ang kasuguan adon na lamang landong sa mga butanga o umalabot o wala makabaton sa katinuod ni ini mabutanga kini dili arang maka hingpit sa mga na nagpanuol so dili sila mahingpit mga kaigsuonan kay kung mahingpit pa ang tao, pagduol nila sa templo o baan sa ilang halad, sa ato pa si Kristo, ah, nagikinahanglan kay na perfect naman sila. Pero matod pa din eh. pinaagi sa maurang mga halad nga kanunay ginahalad, adlaw-adlaw, ginahalad tuig-tuig sa panahon sa Day of Atonement. Kung dili pa, versikulo 2 sa Hebrohanon kung dili pa, dili bagi hunong na unta ang pagpanghalad ni ini, eh. kung ang magsisimba na hinlo pa sa makausa o sa dayon, wala na unta sila pagbatik nga may sala pa. Sa bersikulo 3, apan diha sa maong mga halad ana ang tigpahinomdom sa sala tuig tuig. Bersikulo 4, kay dili gayod mahimo nga ang dugo sa mga turong nga baka, mga kanding makakuha sa sala sa katauhan. Dili ito makakuha, nagtabon lang to mga kaigsunan. Bersikulo 5, tungod ni ana sa pagtungha ni Kristus kalibutan siya ingon ang mga halad inihaw o mga gasa. Wala mo tingwaa, kundili o sa kalawas kanako, imong e gikatagana. Sa mga halad nga sinunog o sa mga halad nga tungod sa sala, ikaw walay kahimuot. Wa man si Kristo mahimuot ni Adto. Kung ato patong ipadayon, mga kaigsuunan, wala yun ang Dios mahimuot ni Ana. So karon asa naman ta modool pa bata sa pare sa atong gikaingon sa Hebrohanon 4.15 nagkanayon, kay ang atong labaong sa serdote dili siya usa nga dili arang mabati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon hinunoa usa siya nga gitintal sa tanang paagi ingon kanato hinunoa siya wa kasala size size sa, sa ingon ni ana uban sa pagsul pagsalig manuol kita sa trono sa grasya aron makadawat kita kaluoy makakaplag kita grasya nga makatabang kanato sa panahon sa atong mga panginahanglan okay salamat igsuon akong balikon wala na nang mga halad nga kalanon elimnon karon pero panahon sa communion service na agihapon na nato gibuhat dili sama ka ni atong nga na agyoy halaran nga bisan dili sa bado ila kining dibuhat. okay kay kana manggong panon sa communion service ang kahulugan ana ingon ni apostol Pablo atong ginasangyaw ang kamatayon sa atong Ginoo hangtod sa iyang pagbalik salamat ang Ginoo maguban nimo bible study on the air matud pa mga kapaglaom sa adtong texter gikan kang 8210 kapag lao mangutan na lang ko sa unang panahon ang katigulangan wala gyud makadungog sa maayong balita kay dili man ipabasa ang bible ngadto kanila akong pangutana maluwas ba ang mga nangamatay nato nga mga katigulangan Iksoon kung kaluwasan mo isgutan ni Adtong nangamatay. Ang Biblia nagingon, tanaw na ito ha, ang matag-usa sa pinadayag, tanaw na ito, karoon na ning masabtan, pinadayag kapitulo 20, versikulo 12. og nakita ko ang mga patay, mga dagko o mga gagmay, nga nagtindog at tubangan sa trono. Og diay mga basahon nga gibuklad. Og dihay laing basahon nga gibuklad nga mong basahon sa kinabuhi. Ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diya sa basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. So ang tao di ay hukman pinasikad sa ilang binuhatan. So ang ilang binuhatan kan kaniadto kan igsuon kung sabath mo isgutan, dili sila gasunod tungod kay way biblihay. Pero maluwas ba sila? Ikso e on, iya na na nga jurisdiksyon sa atong ginoo. Nga naman, kay kanto nga panahon, katumanan kadto sa tagna sa gitawag mangit-ngit nga mga katuigan. Og, musulti ko ninyo sa walay lipod-lipod ang responsable sa maong mga panahon sa Dark Ages nga dili ipabasa ang Biblia mao ang mga kaparian, mga kaigsuunan, nga mga kastila, nga gidala nila ang pangalan sa simbahang katoliko. Dili na pangdaot mga kaigsuunan. Sila ang responsable sa maong mga pagtulunan nga dili ipabasa ang Biblia kay makabuang. Pero ang Dios wa magingon nga ayaw magbasa sa Biblia kay makabuang. Kung dili ang mga pagano, mga kaigsoon, mabitaw nga. Ako na amagod ko mga apuhan na abtan pa lalaki, babay. Bisag putol na lang sticks to, wa, Giyod, mga kaigsoonan. Dili man nagpasabot nga, di, wak sila yung mga grado. Kaya unang panahon, makagrid to ka, sa ilang panahon. Maayo na na mga kaigsuan, maka-elementary ka sa una, maayo na na kaayo. Mag maayo pag siya gaage. Pero kung maghisgot tag Bible, akong ipangutan na lo. Maaram kahan han Bible, kay waray man to, akong maaram ka. Sa to, pag, kung kahibaw ka Bible sa baadaw, waray good. Sa to pa, mastilan, wa kung nga naman, dire ito ginpapabasahan basahan padi kay makalurong ito. Sa ito pa ito, dili na ipabasas pare kay makabuang ang padi gudlaan may katungod pagbasahan Bible kay balaan ito. Sa ito pa balaan ka Tungod sa kabalaan ko ng Biblia, kung dili ka pare, mo hikap ka sa Bible, paghikap lang daan mo, maturnaw na imong otok. Sayunan ka anang mga pagtulunan ana mga kaigsuunan. Nga naman nga, nahitabo man to, egsoon, katumanan ka na sa tagna. Katumanan to siya. O niya, ang mga pagtulunan nga tradisyon, nga wag yun, gisugo sa Biblia, maugi giinjik sa mga unahuna sa mga tao. Sama pananglits pag nobina, pag ampo Maria, pag uh, bunyag sa mga batang gagmay, o kadtong purgatorio mga kaigsuunan pag uh, pistas mga binatay mautoy giinjik kay kon bible mo'y giintroduce gyud tinuray sa maong uh, pundok ang mga tao istrikto nila nga kanang bible studyhan. han gyud mga tradisyon na di gito mo Pero kay ang Bible gihikaw man, gitaguan. Siyempre ang mga tao, dako pagrespeto ngadto kanila nagtuo kay sila ang sinugo pero ang ilang gitudlo wala na mga kaigsoonan musubay sa Biblia kay dito sa doktrina kristyana, mabasa man nimo dito ang mga sugo sa atong Dios na pulo mutuo ba ang tao ana oo pero why bible gitudloan lang o na nagingon dito higugmaon mo ang Dios labing So ang tao magun amo deni unang sugo. Ikadong dong sugo, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ah, mo de ni ikaduhang sugo, ikatulo. Pagasantoson mo ang mga Domingo og pistang iglilihi. Ah, mo de ni sugo Ginoo, pistang iglilihi Domingo di ang ipasantos. Kanod, tahoron mong amahan inahan Dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magsagsig bakak, dili ka maibog sa manggad, sa imong isig katao. Mao na nasulod sa unaw -una sa tao. Pero wa ang tao nga na ay gitwist adto mga kaigsuonan. Na ay duha kasugo sugo nga gi gipulihan og duha kasugo sugo nga wa mohaom sa Bible. So ang nahitabo ang mga tao mga kaigsuon nahimong ignorante, inusinte nga klase mga kaigsuunan. mau na nga naghunaw ng tao nga mao na Mabitaw nga malipay ta nga karon panahuna na a mga kaigsuunan ang freedom of religion. Dagaya pa ang pulong sa Dios. Pero timan e eh, musugot ta og sa dili mga kaigsuunan mahitabo na usab ang panahon nga ihikaw ang Bible sa tibuok kalibutan. Og ang nga gahom nga nagdili pagpabasa sa Biblia sa Dark Ages, maurag gihapong mga grupuha, mga kaigsuunan. Maurag gihapon. Mabitaw ng nagpinirmahay na sila karon about mga kaigsuunan anang climate change. Manang bantay lang na, bantayan nato kay mao na sa si Biblia nga magapahigayon sulod sa paglingkod sa templo sa Dios. Sa to pa, maghimo sila balaod nga murag pangginoo mga kaigsuunan kay pag-save sa Mother Earth tungod sa nagakadaot na nga kinaiyahan tungod sa climate change nga di na masabot. Pero ang ang hidden ani mga kaigsuunan para ma-save ang earth batok sa polyosyon, batok sa kasaba, batok-batok, tanan, kinahanglan nga ang tao mag-unite kita, mamahulay sa Adlao Domingo. Manabantayan din nato na mga kaigsunan. Pero stand by, kadyot lang. Broadcasting the Advent Hope in Christ. This is DXIMFM 93.5 Your Hope radio Oras Butuan ala Sa tres Radio Philippines kasih. Terima kasih. Bible Study On The Air Salamat sa tong mga kapaglaom sa inyong pagtext sa tong cell number 39, uh, 38, 209, 2812. Two. matod pa ni 0565 uh, Maayog yung kamuwali Puro bakak Sige lang Agoy problema nimo Sayang lang imong Pagpaminaw nga wakid nimo mo masabti Ang kamatuuran Pinalangga ko nga igsoon no? Matod pa ni ha? Sige daw pagpaminaw Pero ang giwali daw pulos bakak Siyempre Bakak na sa imong pagdungog Kaya di man o Sa imong utok ang giwali. Kay e matod pa niya, lami ko no kaing karning baboy. Na kung magwali ta diri baboy lami, nung ka nga, ni ay magwawali ang maayo. Mo ni maayong magwawali. Magwali siguro ko din nga, bakak ang Sabado, Domingo mo insakto, may ngong tingali ka, 0565 nga, kini mo isakto. Saktong, sak, mo na bakak. Pero salamat ni mo. Father Entod, salamat sa pagpaminaw ay man tayo itong mga kaigsuunan. Walay problema kay panahon ni Noe na ay mga tao yun nga ingon anak. Sister Marisa Andalis, Sister Cory Nasino, Ibut salamat Sister Susana Montenegro, Padre Robinito Serna, Sister Santag Puno, kining pulong diri sa Libitiko 18 gilang ato ng Sunod Puhon, Sister Flor Caragan, Padre Juanito Bernal, Salamat sa pagpaminaw, Brother Lorenz Berador, Sister Belen Granaderos, Sister Ninya Merto. Salamat, Brother Joy Alinar. Salamat sa pagpaminaw, Sister Monica Versusa. Brother Ojilem Tagala, from Lapasan, Clarence Misamis Occidental. Salamat pag sa pagpaminaw. Sister Maria Lingganais, Sister Ruela Gubal, Sister Consuelo San Francisco, Sister Sara Del Dahil, Sister Osma, Selamat from Maharlika, uh, JC Jin, Selamat no, Sister Marta Hura from Hong Kong, Badar Gargar Jason, Sister Ani Castardo Rayos, Sister Almira Magallanes, salamat sa pagpaminaw, right to choose. Salamat sa pag-share. Brother Rodillo Magnetico o uh, Brother Jericho Kirashim. Salamat sa pagpaminaw. Paan na ito magkiting obano. Salamat ninyo tanan. higala, Sister Garabato, Kim, Sister Brother Israel Samo. Salamat kayo. Bible study on the air. Kana mga argumento ng ana, ay e mong giwali bakak dinagmanta na matingala basig nagtuog ka 0565 nga makuratan ang Adventist ana. Di na may makuratan ana. Nga naman, daan na nang gitag na sa Biblia. Unsa may giingon? Ya? Yeah? kung sa may giingon sa 2 Timoteo 4.3 kay nagsingabot ang panahon kay nagsingabot matod pa silonggo hingagaw kay na bang urgent nga mga panahon nagsingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan parihan nimo 0565 di kaganahan maminaw basta tarong nga pagtudlo pulos bakak kuno gitudlo nagwali man mi bawal ang hubug-hubug bakak de gihapon na bawal ang pagpanugal bakak de na siguro kung magwali ta pwede na ta manugal manglasto swertres manigarilyo murag maka ingo kang maunin maayo nga pagtulunan kay Huwag gedili, unya langit, rag gihapon. Aluoy ba anak? ingon pa diri nga magadomile sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan. Hinuno aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingon nga mga pangibog. Magapaalirong sila magtutudlo nga muhapuhap sa ilang nagkatul nga mga dalunggan. Actually, usang nga supakan sa kalibutan kung ang Adventist mo ay magtudlo. Kana mang baboy, 0565, kaya ng mga walay himbis, kung iwali ganit ni muna, bakak na bakak na para nila. Nga man kay di naman siya kakaon tinuray. Kung masunod yun sa ginoo, di na kaon ang mga mahugaw nga mga klase sa mga pagkaon nga gideklarar sa Dios. Pero kung naay mga magwawali nga moingon nga, gihinlo na, aw mo ingon, ko ini. kaysa sa nga hugaw man. Pero ni ay pastor, hinlo na. Murag maayaw ni da. Sa ato pa, wa, si kay Balunga, ulugan rata sa mga ministro, mga magtutudlo, nga wa mo haom sa Biblia. Matod pa din ilang mga dalunggan, ilang ilingi o gikans kamatuuran, og gipaabong, nga tos tinumutumo nga sugilanon. Sa manang tinumutumo, dili mapuribahan sa Biblia. unsa man na pananglit kanang Sunday keeping pagbalaan sa Domingo nga wagit git sugo sa Ginoo mabitaw na ngayo kog bersikulo taga ikon ninyog teksto nga na Ginoo remember the Sunday to keep it holy balaana ang adlaw Domingo dili og di kakad hatag ni ana sa Biblia kay giplastar na daan sa Dios ang iyang balaod nga walay bisan kinsang nga makahimo sa pag-usab ni ini. Mabitaw ang yawa, ...mangitag pamaagi, pero dili gyud ang yawa bang kakaigsoan remove sa balaod sa Dios. Kaya ang Dios mismo nagsulti nga dili ko pagalapaso ng akong tugon ni pagilisdan ang mga butang nga migula sa akong mga ngabil. Pagingon sa Dios nga, hugaw, hugaw gida. mga kay pagingon sa dios nga hinlo hinlo gina. pagingon sa dios bawal ang pagpatay bawal gina, mga kay sala gyud kun ang tawo mo patay kanang gitawag og kanang harag sa hebreo nagpasabot murder bible study on the air matod pa ni 94 44 kapag laom dan matod pa sa among pastor sa daang sugo radaw nga gibawal ang baboy o guban pa. Pero karon sa bagong sugo, wala na gibawal sa atong Diyos. Pwede na daw na. Iksoon kanang pulong daw. Kuno, matod, wag na iklaro. Akong tambag nimo ayaw gyud paminawa o sa tanan imong pastor. Biblia gyud maoy basaha pinalangga kong igsuon. Di ni nga ang yawa kabalo mo basag Bible. Ang yawa na ay appointed na asiyay church na asay mga ministro. Kung imong basahon ang 2 Corinto 11 13-14 magbubuhat nga mga malimbungon kung sabot ana kun imong tan ang sulti sa Dios tinaw, adan iba makakaon kamo sa tanan bunga sa tanaman apan kininga bunga o sa kapunuan sa maayog dautan dili mo mukaon di mo maghikap kaysa adlaw nga mukaon kamu ni ini mamatay gayod kamu. Ang pulong sa Dios gilitok og balik ni Satanas. Ngadto sa dalunggan ni Adan og Eba. Pero si Adan og Eba wa lang gyud makabantay mga kaigsunan sa sa bikil gibikil lang ang pulong. unsa question ni Satanas? Unsa toy giingon sa Dios? Dili mo pakanon sa tanan mga bunga diri naman, kay nahingbaluan sa Dios na sa adlaw nga mukaon mo mga buka inyong mata may samo mo sa Dios kun sa sulti sa yawa dili kamu mamatay ang pulong sa Dios gidis arens ni Satanas onya na ay gi gidugang mga kaigsuonan mo na limbong so hintuo si iba o si Adan na paingon gyud sa pagkaon. Kung atong tanawon, ang sulti sa Dios maunay sayop. Ang sulti sa yawa, maunay kurek. Pero ang Dios nagsulti, sa adlaw mo mo, mamatay mo. Sa to pa, na ay consequences ni lugdangan sa pagsupak. Question. Sa diha nga si Eba na kumbertir. Nakasabot si iba nga ang Dios maoy sayop. Mas husto ang yawa. Sa samang paagi sab, sa atong kaadlawan karon, ang Seventh Adventist nagtudlo nga kinihugaw dili ipakaon sumala sa gino. Pero naapoy magwali nga mga una taog baboy kay gihinluan na ni sa Dios. Pwede na ni kuno kaunon ang mga tao ang paminawon ang ikaduha nga nagsulti dili ang primero nga nagsulti kinsay primero nga nagsulti ang Dios matong kamatuoran mga kaigsoonan ang Dios mo nagsulti ang nagsunod mauna ang bakak mga kaigsoonan nga pagsulti sampol magwalita adlaw nga balaan ikapito ka adlaw sugo sa Dios mauman pero naay iksunod magwali wala na ang Sabado kay Domingo na. Di ang mga tao musugod ang pagkalibog sa unahuna. Ah, oo. Wala na da ito, daan na to. kuan na to, gi, is out na to. Ni na bago ka Ang wak niya masabti nga, ang Dios absoluto, mga kaiksunan, musulti. kay ang Dios mauragyapon ka ni Adto, karon og sa umaabot. Bisan pag matigulang ang kapanahonan, ang pulong sa Dios nagpabilin nga bag-o mga kaigsoonan way pagkadaan. Mao na itiman anato kung pinalangga kong igsuon. So karon ningingon inyong pastor nga pwede na daw kinsa may nagingon ingon niya ang Dios. Kana lang mga bersikulong gipangbasa nga out of context. Kanang Mateo 15 kin si Marcos kining siya ti ninyo basa on, nakatilaw ba silag baboy diha. Basahan ninyo kung nagtadtad ba sila litson, naglitson ba sila unya sila yung tanan nagrecord gibahin-bahin ni Kristo ang baboy gipanghugitan silang tanan. Nangaon sila, wa may bisag usa. Wa gani baboy to bisag buhi, wa gani. Kun imong nagingon, why do the disciples transgress the tradition of the elders for they was not their hands when they ate bread. Ang ipangaon sa mga tinunan na ngaon si Lagpan nga wa makapanghinaw sa kamot. Pero ang magbabasa, giwa ang tinapay, ang giinsert ang baboy. Nga pwede na daw. Intahon mga kaigsuunan, kaluoy sa mga tinunan nga gipasanginlan na pwede na daw. Kaunon ang baboy. Kaya ngunang ginong, bisag unsay mosulod sa baba. -ba imo mang baba mo'y giimong gigbasihan di man ang babas mga mga apostolis sempre pag kung sa Ginoo wa ba mo kay baw, bisag sa sa baba dili makapahugaw ngano man kay nahibaw ang Dios nga ang mga apostolis wa sila mukaon og baboy kutob sa ilang kaunon nga isda sudan or isnak bakaha o unsa ilang kaunon dili makapahugaw sa ilang pagkatao ikalibang ramanto nila Umang na ibot ipasabot. Pero ang magbabasa karon ang iyahan namang ba, -ba maoy, ingnon nun nga aw, di day kong mahugawaan eh. Gahapon, ikaw ang kubaboy, karon kao na po. Huwag maalimango, karun, karun gabiik, eh, kining kuwabutan na sab. day kong makapahugaw. Teksto, Matiyo 15. Layo ras tinuod nga paghubad. Banga kaigsuunan. Okay. Maunang, akong tambag nimo, 9444, ang Dios gud mo isunda. Nga naman, ingon si Apostol Pablo. Na ay mga tao nga magbabasa sa Bible. Pero unsa man ang mahitabo? Ingon diri mga kaigsuonan sa 2 Pedro 3:16. Ilistargo din ninyo mga kaigsuonan unsa may kingon. nga nagasulti mahitungod ni ini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat nga sa maong mga sulat do nagani mga butang malisod sabton ginatuis sa mga taong walay alamag ngadtos mabalhinog kina iya sa pagtuis ni ini ngadto sa ilang kaugalingon nga pagkalaglag nagbasag Bible, pero ang resulta, impyerno. Ngaunta ang Bible sa Juan 5.39, binagka na yun, kamo nagasusi sa kasulatan. kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini ini, makakaplag kamo kinabuhing dayon. O sa 2 Timoteo 3.15, Sukad so, si mong pagkabata, ikaw nahibalunas kasulatan nga makagagahom sa tanan, nga nagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. So ang Biblia nagtudlo sa kaluwasan. Pero kung ang pagtudlo gani mga kaigsuunan sa Biblia, dili na mao, dili na pa doon sa kaluwasan, kalaglagan Sa mapananglit. Imo ng sundo na imong pastor, hingkaon ka sa baboy, kay mao'y sulti sa imong pastor, pero dili mo'y buti sa bibliya Biblia, gikotlo sa pastor, pero sayop ang pagtudlo. Malaglag inyong pastor, baapil ka. Nga man? wrong interpretation, wrong application, mga Di Dili mao na pagpasabot. Kaklaruan ng Isayas nga muabot ang Dios aron sunugon ang tanan nagkaon sa baboy o ilaga o guban pang mananap. Pero on sa may pagsulti eh, ani aw para ra man aso deyo kini mga taong kumakaon man kaigsoon pagkadaghang gingrason. Pagkadaghang rason, rason. Para sa deyo mga kaigsunan ang giingon tanan nagkaon o karne baboy unya pasangin lang hodiyo nga mga hodiyo di mga on di mo kaon og baboy mga kaigsunan kay nagtuo sila sa Biblia Nagtuos, sa Ginoo ang subject kadtong tanan nga nagkaon sa karning baboy karon sa dibasa bitan ako ang 1 Corinto size 9 dibasa nako nagwali kog publiko Nasayon ba kamo nga ang mga dili matarong dili makasulod sa langit? Walay makihilawason, tigsimbag mga dios dios palahubog makasulod sa langit. Pero kabalo say sa isultis mga tao, ang mga palahubog na taga Korinto. Basaha, Mr. Bilias, ang gi-adresan, Korinto. So ang mga palahubog sa Korinto, o mga mananapaw nga taga Korinto, dili makasulod sa langit. Pero ang mga Pilipino, makantog langit. Kukaluoy. <laughs> Kaluoy ba yung tao ng pagkahubara? ang punto taga Corinto ka man o taga Impierno ay ah, impyerno na ba? Taga Pilipinas, ha? Amerikano ka man, kaya sa on sa imong nasyonalidad, basta kay palahubog, ingon si Apostol Pablo dili makasud o langit. Kaya kung magpaabot karon, o Bible nga, mga sulat ngatos taga Pilipinas, mga matay na lang tawala ng versikuluha. Why Bible nga gi-address para sa Pilipinas. Kini na ang Biblia mga kaiksunan kay gi-address sa Korinto pero ang application ni ini para sa tanan nga mga katawhan. Basahon na to. Unso may giingon dinhi eh mga kaiksunan. Para rabagitos Korinto Ingon diri sa 1 Korinto 11 at 10 bersikulo 11. Kining mga butang na hitabo ingon nga pasidaan gisulat kini ingon nga tugon alang kanato karon nga mga hingabutan sa katapusan sa kapanahonan, ang giadresan number 1 ni apostol Pablo nga matay na mga kaigsoonan. Unsa pa sunod, kini nahitabo kanila kay grabe nga grabe nga ang gihimo dito sa Korinto. So giadres ni Apostol Pablo kung di mo mag-usab di gid ta kasulod ini sa langit. Unsa pa gyud niya? Kining mga butanga na hitabo ingon nga pasidaan. So gipasidan an sila. og gisulat kini ingon nga tugon alang kanato karon nga hing abutan sa katapusan sa kapanahonan. So, pa Di yan katapusan nga panahon, mga kaigsoan. Apil gihapon di ta tiini. Di pinalangga kong kaigsoan. Karon, So, buhato na to. Mabitaw nga. Akong tambag nimo, mo, ikson, ayaw giyod in taon pagsalig sa inyong pastor. Ay pagsalig sa inyong ministro. Paniguro og imo pakigrelasyon sa Ginoo basahang Biblia nga sa buhat 17 bersikulo 11 nagkanayon mga kaigsoonan kining mga Hudiyo ha mabuot pa kay sa mga Hudiyo sa Tesalonika kay sila midawat man sa pulong uban sa bugos nga bangka, masibuton nga sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kontinuod bagayod ang mga butang nga gisulti kanila. Tunig yun, adlaw-adlaw. Basaha. Tinuod ba kang giingon sa among pastor, no? Nga nagingon ang ginoo, mukhao na tagbaboy, kay gihugasan na daw. Unya ka ng pulong dawa, mana. Banga kaigsunan. Malaglag imong pastor, madamay yun ka. Mga nagingon sa Biblia nga. Naay mang katawahan, nagagamit sa pulong sa Diyos sa walay kapuslanan. Kay halad haladra, dahil na mo uban. Kung ang Seventh-day Adventist makaiksunan, pangwarta lang ni, kadaghan nag-gay -nag text ka na to. Kapag laom, gusto nga magpabautismo. Kung pwede lang ta makainom og tuba, pabautismo na ko kung pwede lang. Pwede na tagapaglaon, balag din ang baboy, kini na lang kuabutan, kini na lang nukos, kini na lang lukon. Pwede ba ni? Nga no, ako may panangiran ni mo nga, dili mangko ko, ginoo. Pero sa may atong gitubag, iksoon, e, ayan na lang pagpabautismo. Maura magyapon, may ko ni mapabautismo ka, pwede na kakaon, anak, sekreto lang. Malaglag ra magyapon ka, masamot nga madamay ko kay ako'y nagsugo ni mo. Pagbalik sa gino, ginoo, may kaginoo, hinkaon nis, kapag laom na mo nagingon, bahalag di mo motuo mo ni prinsipyo bahalag bo ingon ka 0565 nga bakak ning among giwali diri sa radio basta kay isulti gid mo. total pagbalik sa Ginoo makighusay man ta mo sa sadi pa ta magampo karon mga ka igsuonan mo nga diri sa ato tinuod gid ni eh. sakit tuod sakit pero kon imo lang yung sabton makaluwas mga kaigsunan, magunsa man tong paganahan ra ka. Pero impierno ra ang padulngan. Why kwenta? Engon si Ginoong Hesus sa Juan 12 bersikulo 48, ang magasalikway kanako og dili mudawat sa akong mga sulti. Siya adunay maghuhukom ang pulo nga akong gisulti mao ang magahukom kaniya sa kaulahi ang mga adlaw. Mao na nga, eksoon ang buhato na to sumala pa sa kining ono 22 23 sa Santiago hinuno at umana ninyo ang pulong dili kay magapaminaw ra kamo ini so mga kaigsuonan kamo nga uh, nakasabot na gyud sa kamatuoran ayano moglangan ang kalibutan mahanaw ingon e ni Apostol Juan, ang pangibog sa kalibutan mahanaw. Apan ang nagatuo sa Dios o nagatuman sa empulong, mulungtad sa walay katapusan. Ayaw ibaylo ang kinabuhing dayon tungod lang sa kagana sa bisyo, kaganas mga butang sa kalibutan. Pero, di mo na mahimo gawas ko na atong itugyan ang atong kagalingon nga ato sa atong ginoo. Okay, nagkasalamat yung tanan mga higala, mga kaigsonan. Sister Leticia Pitsuangko from Cebu, salamat sa pagpaminaw. Sa ngalan na lang sa tanan mga donors, Sponsor sa Hope Radio Philippines Butuan, sa atong station manager, Pastor John Cobillo, at atong you production manager, Pastor Ruel Arugante. Kumanga po sa kong partner sa Picas Lawa, Kapaglaom Kim Villas, Kapaglaom Jack Ingalan, sa transmitter, Kapaglaom Bung Maglangit, Kapaglaom Ronel Malwinda, musunod na mga kaigsuunan ang prayer line o ni Pastor Pangan. Inyong e higalas kanunay kapag laom om Dante Villas. Ang atong pagpanag-uban ato ning tagupan sa pag -ampo. Ginoo, salamat sa imong mga pulong. Uban sa mga pangutana, gi padala sa mga kanakan. Ginoo, dili ang limbong sa kaaway. Mao ang magpatigbabaw sa mga unahon kasing-kasing. Ang imong kasing -kasing. pulong Ginoo, mao'y magapatigbabaw gamok kini pagasundon aron sa takna nga mobalik na ang among Ginoo kaming tanan dili mga laglag makaangkon gayon sa ganting among mong kinabuhing dayon dito sa imong gingharian sa langit salamat sa imong pagputubag sa pagampo namo salig namo ang tanan sa ngalan ni Kristo ang among Ginoo amen